Dumi, mabali namin. Wen, makamukalatan no kaano ti kayat mo ng isasangpait. Di oray mo di sasangput mat ni Rosa dito'y Pilipinas tagkuyo kay itong agawid dito. Di oray man sa dino itan ti kayat mo apagyanan. Tawan mat responsibilidad mo dito'y nagbugsutan. Ngalawa din. Sige. Bye. Ay. Anyat ko na ni Dumeng. Makipagyan ka no iti kasinsin na nga dabalay na iya Manila. Kasta. Ada ka no trabaho na iyay. Anya, simra kiti trabaho. Anya ka no ta trabaho nga eh. Diyak dinabagan na. Kas nangagmumait. Imbaga nga oras sa dino itanti kahit napagyanan. Tawan mat responsibilidad nan dito'y barangay. Matkit dia. Happy ko lucky itan ni Duming. Ngala, makamuda iti biyagdan. Ngamday, saan samot amalagip ni Rosa da taon. Makamuda ni ti biyagda. Saan kung tupay pampanunutan idan. Sumangput dan tulatan no kayat da. Kituan na. Adaman umawagay. Amang ano ni Matrusa da ita. Isumot ngagpaisaw. Hello, Rosa. Ay. Awan pagdanagam kada kami kananang mo. Nasalon at kami latta. Ada dito'y abay ko ni nanang mo. Kasama ni Rosa. Ay, uoy. Hello Rosa. Kumusta ka, anak ko? Ay, nalipatan na kami sa amutan kung tatang mo. Ay, kasta aya. Sige nga, Rod. Awan, maawatan mi matkit di day taa. Awan. Sige tanay, maturog kami matan kang tatang mo. Ajay po nirarya. Ay, kat po nirarya latamot, anak ko. Agbalbalinin apo nirarya ka, say. Wan, punirarya ka asi tama na nga asi tayo nga road. Sige Rosa, bye. Anya man ang asi mo, tibag bagamit. Jay punirarya. Di mo't kas jay aya. No ka baranggayan timatay may masayag ijay punirarya tayo. Agandar tumanti kinaman nga asi tayo. Wunmait. Ngam agabo sumot dinaduma. Ay, san tayo matkiding panglaw ati panangaasi tayo di pada tayo ataw. Saan adakas dayta? Kunang arod ni Pastor Merkules. Ano mga aasi ka iti padam atao, di mo pampanunutan agsubalit to. Uno agsupapak tumatkan ka. Jay kinaasyam. Oo na. Taniya po Diyos si makamo ngagsupapak. Nagrura. No awamat mabalbalin jay kinaasyam ba tao? Ay. Ay lakay, amangan no saan ako nga agawi din ton malam. Umyana ko, dito po nirariya. Apay, anya ti pakakumikumam dita po nirariya, umyan ka pa yan. Ay, dak pa'y gayam na ibagakan ka aya. Adda na imasayag ita dito, akabagyak. Asino,
Ay, saan mo unay nga ba mo day jaya kasinsin ko? Man-mano nga men nga umay di ta nagbugsutan. Kan nabayag pa kit di Saudi, ah. Balikbayan day tanatay. Wan. Ay, kasta unay ti dungdong auto'y asawa na. Iso akas ladyak mo ten mapanawan. Kastaya. Ala, makamukha nga rod, ngamnay. Di ka unay makipagpuyat. Wan. Sige nga rodan ka tatatao, kasapulan kanyak dito barangay hall. Alawan, makaamu ka mo ten umyan ka ditain ton rabi ay. Bye. Ay, kasla na iran-ran na lakit din jay napagsarasaritaan mikin gusting idir abi ay. May papan iti panang nga asi iti pada a tao. At dakit din si Mang bay diti punirar yung agdaw-dawat iti kaasi. Sapay na ibagakon gusting abalikbayan tinakamasayag. Ang magpaisubot, balikbayan. Ngamnay, namnamaan lakit din ni gusting. Ngawan problema dito, akas iti kalabas. Ay, agbanag man na po ni Raria kaasi. Ito'y po ni Raria. Inakman kiti kasarita ti ipag ko iti kasinsain. At akano ibagana ko ito. Anyang atat ibaga day jay aya. Ay, ikinim ko, tinalaos abain ko Tanyangay nga ron, kat natay kamuta na di ka man lang nagparaan nun aya. Binukbukudam, tinagbanban no gamit ado, atawon ije amrod Ay, apo aya. Uray saan kalakuman na simang sangpat. No tibang kay mulagaya man ti sangpat mo. Ay, Ipag. Agdungrung aw kamanan. Ay, ipagsupeng. Intinag na kayo tilagit para dito'y kasinsin mo. Imbag, taan nalagip ka adagos, idi kasyayan nga agbugsot ni kasinsin mo. Ay, kasta aya. Langgong nga na talaga. Ima-ima simang pag. Talaga ka di nga ima-ima? Agwid-widawid asimang pag? Uwan. Ay, apo. Mayati wiwidawidan na asimungad ije agrakrak kaya abalay may. Idi kwan, nakusbo matang. Anya, nakusbo? Apaman anakadaw iti balayaw? Uwan, nakusbo. Idi kwan, intaray min ay ije ospital. Inlayon na matang. Ay, asawak nga ilyong aya. Uray pinalamas mula kumati makalawas asibibiyag ka idi simangpet ka. Ngamaan yan aya. Tain laylayon mo matandi na gida. Imbaglakid din Tagyaman tayo. Tada po ni Raria makalibri tayo iti serbisyo da. Taman na nga sila una ito'y kasinsin mo Ay, ala, gusto day ta na dungaw, ipag. Dungaw kala, dungaw ako nak. Uray kasi babae lat nang ibusan to'y kasinsin mo iti nagrigrigatan na ije abroad. Makadung awak matlat ipag. Anya, babae ka na. Babaero da ito'y nakalungunan akasinsin mo ipagsupeng. Apalan ka kindi nanasingpot ni abirat ko agusteng. Anya? Saan kidain? Pagwadan ni abirat ko. Agyaman ak unay iti kinaman na nga asiyo. Katsapay ko ba?
Tay tamot ti pampanunutan ni kasinsin mo. Makapanunot pa'y ayaket. Nakalungon matan ni kasinsen. Aywan aya. Anyan. Ay, saan pa ikat nga agandar ti utek kun tatila ipagbaga akaw. Anya, ti maipaime, balasang ka. Ay, kasyan na kumapo, Chairman. Apay, anya di problema. Problema ninang ko. Apay, ayan inang mo. Anya mo ti problema, ngit itid na king ka. Awan manaknakam nan, Chairman. Anya, ay sus, inapay kat daytan, awan manaknakam na. Parigatin nakmatlaong na yan. Anyat araramidan ni nanang mo aya. Maturog. No makalagip ang makaring, mangan. Mangan maturog latamunan. Wan, sapay di na amot mabsog. Mabisin lati amuna. Nenay. Adaya mo't kasta. Adda, ninang ko. Hey, adagayam kasta. Niinang ko nga rod. Bakit? Ayan nga rod niinang mo ita. Barang no saan apimanaw. Mangmangan itay pinanawag iti balay mi. Ay. Kasta aya. Ay, numanangan. Amangan no matmaturog itan. Aging ga masang patam. Mabali na kasta. Dapay aramidan na no, malpas amangan. Anya ti aramidan na. Nakaprograman day jay. No makariing, mangan. No malpasan amangan, mapanmatan agmas ngaan. Anya, agmas ngaan. Wan, kasla agitlog amano. Kas jay, Chairman. Anya, ay, salbag. Nasa uyon, Chairman. Talaga asalpag. Ay, yak imbaga asalbag ninang mo. Inton makaitlog. Anya mo ti sumarunong arami din eh. Talaga nakaprograman, Chairman. Maturog ton. Mapagsisilpo kon. Mangan, agitlog, maturog. Eksakto. Gusto timbagayo, Chairman. Ay, kasta at tibiyag. Okat anya ita. Anya ti bagam. Ay anya ti maipaimi ko na kuma. Naistoryak mo ti aramid ni inang ko. So nga amok kasyandak. Anya akase ti kayat mo. Ayat? Ay, ada ka din ayuda, Chairman. Anya? Ayuda? Wan, dumawatak iti ayuda abagas, sardinas, Ay, ala. Di mon binsa-binsain. Mapankay di balay. Ibagam genanam asupeng nga imbaong ka. Ay, agyaman na, Chairman. Mapanag nga rudan. Nah, kunamlan na kang gatulangan imbagak. Mawagak ni supeng. Tama nga numakigtot to nukilat nga dama panagdawat iti ayuda. Ay, apay analipatak. At dagay medyo punirarian ni supeng. Awan tao iti balay. Makamunda diyang agdaw-dawat iti ayuda. Agsublinto nga ta. May kayo pailaang magtamag. Kakaasi kayo lang aruda na magmagna. Ay aparetan na. Kaya't kumat nga ipapas ti iliw ko iti asawa. Natayan.
Saan nyo matla Ay, makasao? uray. Pantayak ijay ayan tilungon na. Ay supot kaon. Inaram samad. Awan supot yung adimtang dito'y punerarya. Ima-ima kayo, Mart. Ima aka nakitam. Aday gigpila kitay. Iyan nan. Awan supot yung ama. Ayan da. Apay ay nalalaing ka manan ng sak. Adda ko na lang arudan. Tinasayaat. In kayo agtugawan, iti abay tilungon, ti manugang yaw. Bantayan yaw. Ay wala niya. Ay nalipatak matan. Ay sigan tumat. Ditakan. Ay, imbag lakit din ta agkabaw. Mabalin ko lata alam-lam yungan. Asido di simbang put alakay ipagkidmay. Ni amang kaw. Ay, isugayab na dyan ti amab. Ay, jakmat ngamin nakit-kita ti amab. Iso ajakam mo nga isaw. Kunak no saan na masurutan ti umay dito'y. Nasurutan na matlat ta. Apay, di mo imbaga aya nga umay. Talaga ajak imbaga nga umay. Saan ko pa'y nga imbaga, anatayon ti asawa. Napigsan sa tiradar na ta, nadamag na latta. Kasano nga minda ita. Natayan ka ngam di mo kit din impakaamo iti amab. Agbalin la pagkonsumisyon na. Iso kasayaatan saan lakman nga imay dito. Aya. Agkabawa ni amang ko, iso kasjay. Ay, sumit laga ayam Ala, saan abaling agkabawin, no di pa anawa Iso pa'y bampantayat. Unmat kit di Saan abali, inton bigatan ti pan nakaitabon ti bangkay ti asawam, saan aya. Last night nan, inton rabi Kumaa. Ngambanya. Uray, itantan kung sapay la iti duwa nga aldaw. Apay ngay. Panayunak ti balsa muna. Apay. Anya pa'y ti mauray aya, ada ka di pa'y saan anakasangpot, anaskan nga urayan. Awat matkit day. Wah. Anya tiga puna, maipospon, titabon. Awan pailat nakasagana pakaikalyan na. Anya? Awan maibayad itilote ijay kampusan to. Iso kasarita kayo kumakin ni Abirat. Ay. Kaasya nyo kumamot ti kasinsin mo Amukmut kide aman na nga asi kayo. Nila unay Abirat gustay. Amok awan adagos ti sungbat na. No dawatak ti kaasi na. Anya? So si kalaang ti problema ipagsuping. Itantan ko ti pumpong. Ipautang yu pa ila kumaat, ibayad ti balsamo, kanjay bayad ti agbalsamo. Agbayad akto no bilang diyo itod akaasay. Anya, imbaga jay ipagmutikas ta? Wen, manang nga si kakanunay a tao. Kat uray din na insaksakbay nga ibaga, wen tulat ta kano ti sungbat mo, inton dawaten na ti kaasim. Naglukon. Inaknak man nakjay pagmaw. Ay uray ta Abirat mo, mait. Madi. Ay, anya nga road. O anya, saan ta ka di nga anamungan, ti pan nakaipospon, ti pompon. Nya nga iti maramidan ta no kasta. Asan da pa'y laakayat nga ipumpawn. Kapilitan nga umanugot ta. Si kantumot nga may. Nanay, apay pabasulin na. Manang nga si kalaunay kait. Malablab samod. Iso aday ta, agabuso, dagiti kakaasyam. Sana siya kayan ti problema. No apay nga dakasta nga agabuso. Ala, saan tan nga agrikyer dita.
Awanan ti mabalinta. Kasyam latan. Kasaom ni Sairo abalsamador. Tabalsamun namanin. Ay, yaman pa yapaw. Matuloy mo't lati pumpunan. Wen, isagsagana dan, merwaran inton madamdama, jay bangkay. Pamisaan da pa'y simbana ya. Saan ka noon? Idiretsudan na di kampusan tao. Malagip ko mananday ta kampusan tao. Noon nagpaisaw. Anyat saritaan nyo jay sigod na akin kukwa, jay pakaitabunan na. Saan ko nakasarita? Wen, saan ko nakasarita ti mismong aking kukwa iyay? Natayin, kung na si Poltoriro. Anya? Ay, di kasanaw. Ay, diskartilaeng. Kasaog tupay, si Poltoriro. Nay. Amangan no pa kaipaspasubwam daytan. Mga asi kang agpaisaw. Ngam pa kaisarsarakam tukit day. Saan mo't nga taa? Iso nga oray, sa anak ko man na sumuro ti kampusan to. Ngam sumurot ako na. Kasaritak si Poltoriro. Ay katuan Amangan no pagangayan na si kanto pa'y tiagbayad. Kasaritak ni ipagkaw. Naskan amaamuan naman ati obligasyon na iti ipapatay di asawa na. Pagbat-batayan nan samot nga main, ti panagkasinsinyaw iti asawa na. Ay, awan kinasinsin no kasta ti pagsasaritaan. Kaasyan ta. Ngam, saan mo't nga amin akasapulan na akat ikaasi tamot tay. Ala, inayada nyo. Mga no may bata nyo tatalay, amang tengtengal. Kat may tupak tilungo ni tiabot. Ay, asawa kaya. May kani kabatlagan. Thank you! Thank you, Apo Diyos. Taman na nga asi ti abirat ko. At adun tumanan ti mangibutos kenkwana. Saan ko maatilay karkarama, mitidungaw mo, abirat. Sandali po! Sandali po! Apay mes, adapay ibaga iti may tabon. Huwag po ninyo munang ilibing. Sino ka? Ako po yung naanakan niya. Buksan ninyo ang kabao. Nay. Ay, sana mabalin. May kalin. Kung ganon, ibigay ninyo sa akin ang lahat ng abuloy. Anya, ay pumanaw kan babae. Sana si Kati manaktak. Awan abuloy, tamay tabon lang dahil abang kay babae ni ti kaasi. Hindi pwede. Pwede. Awan mag-anap mo kinlakay ko si kaababae. Tano saan aga po kini chairman kaasi. Saan kumapay amay tabon ti bangkay na. Ano po? Chairman kaasi? Kung ganun, kaawaan niyo po aga. Kawawa naman po Anya? ako, Chairman kaasi. Ay, di nakarakupin. Buntis po ako. Lumayas po ako sa amin sa Bisaya. Pero, patay naman na pala ang ama ng sikugkaw. Awa pa kayo sa akin, Chairman kaasi. Matanak. Gusteng. Kasyam ka dimot na tama si kau, Ay, masikog manante. Nya ka no? Nya, mo't na yatag-dagain ni po. Ultimo masikog agpakpakaasay. Domingo, mabali namin. Talaga derwa monte kasta Pagpalpal pa abti agbasa di tayo Lucano magasin. Wen. Ado tinapinta sa mabasa dito
Mga nukayat mo tabasan tilinaon na to eh. Ado, tinapipinta sa mabasa dito eh. Awan samot ti malmalpas mo abas-basaan. Tapagam mo malata makaturog ka. Pangalak nga ro, dititurog ko no daduma. Awan lat dumamon kinidumi nga man naturog. Sakot kanayon sa ti panagtagtagainip mo matay. Huwag nga ro. Kastansan no ado ti pampanunutin. Sige, agbasa lat nga ro ti aramidom ditan. Mapanak iti balay da Rosa. Nyata ramidom ijay. Inak mamot agdalos baset. Nasaysayat mo't laang no mapanak agpampapampag ijay. Tapno kasla dalat tamot agigyan Tadi kat agbalin abalay da kita agdadaal akabalay da. Ay wala. No niya kat tinakapampanunutan ni Domi nga di magaspayla yung Manila. Di payla kat nagdiritso naghawid dito'y. Awan mo't ngamin ti aramidon nandito Imbaglat ta kumamot adda ni Rosa dito nagbugsutan. Ay, wan matkiti Anyan to nga tangagpaiso ti trabaho ni Doming inton sumangput dito'y. No, kayat na di pagbalin ng mat barangay tanong. No, kaya't na. Ay ngaman yan. Isot ti kapitan itatano dahin. Pudno ama di akitaan. Ngaman niya nga tidakas na no kayat na mat ti agserbe. Addan to king kuana daytan na. No isot ag voluntaryo na sayaat. Ay, sana siyak ti mangibaga. Sige. Mapanak pa yung rod ije balay da. Sige. Makamu ka ditan. Uy. Pagpalpaan ngagpaiso da ito'y. Nga makapaturog mo't no daddo mati agbasa. Nyakan no. Saguyap-yapan ako. Nay, nagsubling-atan ni Sopay. Paya din na pailagat tilukat. Kundi tugtog pailang kanong nga. Nay, mabaga orasyo. Siyak ni Osang at taga-digway. Taga-digway? Anya ti may paay ko. Agaplayak katulong yun. Sige na, awatin da ko ma. Ay nasaan ko akasapulan ti sweldo. Tan tinapatag, adapagyanak kan siyempre, panganak. Anya? Uwan, chairman, ay nadamag ko ngamin ang mga asi kayo. Isuad dito'y balayo. Timayak. Kundi tuyak pa yan ang nagdiretso a pag-aplayan. Tinasaya at sumrek ka. Ay, thank you. Ay maawat ka din, chairman. Katulong dakon? Nay, saan ba ya? Nulabsan tag sarita. Saan ka pa ingam mo? Ay, talaga saan dak pa ingam mo, Ay ngam, mam-amu dak tumutla iti husto. Awan ni Sofeng. Urayam, tayson to ti mangibaga, no kasapulan na ti katulong wino saan. Sige. Urayak nga rod. Sa tino ka di tinapanan na? Adala na panan na. Dandani nga tanday jay. Ay, uray awan ti swildok. Basta adda pagturugak. And syempre, panganak mo ten, Dayjay kanak mo ten ati pan nakaswildok. Kaya't mo asawan umdas da jayan? Ay, uwan. Diyak ngamin kayatan ti agawid ijay lugar mi, chairman. Awan malagip kan. Si katay anak tinaka-eskwela iti grade 1. Ay, Allah. Wan. Awan pa iti eskwelaan iti lugar yaw.
Kat ijay lugar may ide ti ayan ti eskwilaan. Ay, kasta ka di. Awanon day di inang. Kasta, natayan. Uwan, natay iti sakit. Bakit ta natayon Anya, kayat mo ti ipapatay ni inang ba? Ay na, uwan ta nakakaasimot lang agiturturod iti sakit na. Iso nasaysayaat mo ta, natayo. Makainanan kunak kuma, saanan nga agrigrigat. Ay, ungayam, maawat akon, babaunan niyo? Ay, kapno, oray saan bang asulduan? Panganak laeng, kan turuak la dito'y balayo. Ay, awan samot ti ado matrabaho dito'y balay, may. Ay, ado ti trabaho, no alaang dakon akatulong yun. Siyempre, aglampaso akon. Malampasuan to'y swelo yun. O, kitaan nyo man nagmurang, Ay, ado ti matrabaho dito'y balayo, awatan dakon. Ay, napangaasiyo. Ay. Kanya. Aka man bagak nga awate ko nakatulong, sinapon na adagos tayo lampason. Sa bagay, manmano ako naglamlampaso. So, nasaya at mo. Nay, nasilangan piswelaw. Ay. Nagsilangan tiswelaw, Nana Sofeng. May kaglisting ilaw dito yan. Ala-ala, gusto pa ila deta pa naglampasom. Umay ka pa dito yung kusina, tagpalamiis ka. Ay, kasta unay talingat mo. Mayat ma-exercise ak. At adan tuman sumiksi ako na kanayon ti pa naglampaso. Ala, tugaw ka, tagpalamiis ka, nagtiklaki ti Diyos. Ay, nagkasat akon. Agmerinda akpay gayam. Saan laati kanan kan pagyanak gayam ti malibray. Ay, naagasam ta. Intimplahan dakpay na iti hinumak. Ay, po nagadupay la sa Ala, sige, agsip pa kang tugawag. Nagpalamiis ka pa eh. Nagkasat kan osang, nakalibre kan iti paganan. Ay, wala. Bastan tipay ti makmakan mabsuga ka kanayon siya. Wan taduduwa damat nga agkabalay. Da chairman kininana Soping. Sakit senior citizen dan. Adolakit diti saan da makmakan. Ay, agpaiso da ita. Iso naglukmag jay aso da sika. Ngam ni, ang mga kumutong da jay aso dan. Kat lumukmag ka maten. Tila ibagbagam matambit. Agawak ka di jay aso dati ko nam. Siyempre, imbisa ka nan jay aso da. Saanan tasikan timangan. Apay nga agrungit ka. Ay, agpaiso da ita nga imbagam. Kunakon kat. Ngam, di mo ibagbaga ka da Nana Sofing. Ay, tandak lakit de. Apay kit din nga ibagak. Ilak aman naktukit din Anya? No ado ti prutas da, asaan da makmakan. Iyala anak. No damagan dan to, no apay na ibos, ibaga nalungsot. Tata Gusteng. Dayto yan ti plinansak pagsukatan nyo. Adatoy. Ne. Tata Gusti mo ti awag mo kanya kon usay. Ala, uray da kayo mat. O si mat ti awag yu kanya kon.
Pangyababaan itinagan mo nga usang. Maditi usang nga nagan mo. Nagsiksika, usang itinagan mo. Madi. Ay, using nga ron ati awag yung kanya kon, Tata Gusti. Awan, kat... Sige, mayatak mo dita Tata Gusti nga awag mo kanya. Umubing tiriknak dita. Ala, ipulong kayo kini Nana Sophie, sige. Ay, sana. Papanawon na ka, ano tila iwagbagam king kwa na. Oh, sige ka. Ay, saan nga ro doon? Iso nga awagan naklatay ti Tata Gusti. No, san na amangag. Delikado no mangag na. Uwan, Tata Gusti. Nagantil kayo talaga. Ay, sana ka nagantil. Maragsa ka naglaeng. No, dakasking ka mang paubing itirik na. Ay, sige. Inakagsukatan. Thank you, disiplinan sa mabadok. Bye-bye. Ala, sang kakita na kit din nagiti legs ko. Sukatak man lang ti umul-ul a shorts ko. Amang ano, ang tanak ni Nana Sophie. Nay, adda ka mat usay. Ay, uwan din na. Umayak mo nag-standby dito paraangan ti barangay hall. Awan arami na medyo balay da chairmanan. Ay, nakadalusa ko na. Boring. Matay ayan latati unag ti balay no. Awanan ti aramidon. Kastaya. Iso nga, umaya kon dito Ay, umay ka man nga ron. Tulungan na nga agdalos iti pinuon dagiti masetas. Ay, sikat ti para dalos ka dagita? Siyak ti street sweeper dito'y barangay. Kan, para dalos mo ton iti garden. Uwan. Karaman ti garden dito'y arubayan ti barangay hall adalusa. Agmula iti masetas, kanyaan niya pa'y ditan. Imbag ka pa'y. Ne, Tapay mat, awan sa ti problema. importante mga anak. Kan, ada pagturugak. Ayos kanya kon. Ang no ada mga sawa kanya kakit. May mayat manan. Anya ti kinunam din na. Agpaaram jay katulong da chairman. Uwan kagawad. Amangan no kayat mo pa'y ti mga sawa. Ay. Na. Ay, mayat sa. Ay sus, naggasat kan kagawad nung kayat na ka. Adan agdalos, kas kada aglaba kadagiti badom. Adan agluto iti kanam. Adan tupay. Adan tupay kay dakaon, kasta. Ayuay. Ay, pilya ka talaga din. Ay sus, naggasat kan no kayat na kani usang. Kunana, ano adda mga sawa kan kuana? Ay, may mayat kanupay. Arumak nga agpaiso. Ay, ipakadam kini chairman. Anya? Siyempre, no asawaam ni Osang, awan ton ti katulong da. Ay, uwin aya. Ngam ne, di mo ibagbaga asak ti nangisingasing ka nga asawaam Ay, di oray man ibagak. Ay, saan? Ha? Diskartim day ta. Di nakibibiyang. Gusteng. Ayan ni Osang. Nay, saan pa yan nagsubli dito'y balay aya? Saan pa'y mate? Nay, nakita nga istambay ya arubayan ti barangay hall itay malim. Napanan na nga'y. Kung nakaano nagawid dito yan, tadyak mo't nakita iyayan. Apay nga'y. Kung naklano adda agluto, awan mo't gayam. So asya kung tinagluto, itay simang putak ang nagapo dya po ni Raria. Napananan ngay.
Nimot kagawad balo, ti mawawag. Kagawad balaw. Ni kagawad dugsol, balo. Yan. Hello, kagawad dugsol. Ay, mas daaw ka nga tano, apay nga inawagan ka, chairman. Anya ti bagam kagawad. Nagsarsarita tala itay malam. Ay, ada ka di mo na ibaga kanya. Ay, ada, chairman. Na. Naragsak. Anya. Apay kumano naragsak ka. Anya ti pakairamramanak di ta pakaragsakam. Ay, kwa. Saan ko nga ben, anay pakadakin ka itay malam. Amkag nga, agungot ka. Diretsom, anya day tangay bagam. Ay, asawa akong di katulong yaw. Anya. Insangpad ko, dito'y balay ikaw. Iso nga imawag ata ang mga nubirbiro kanyaw. Salbag ni... Ay, kasaok man ni Usang. Ay, pabigat mo tong chairman. Ang digdigos nga may. Ay, salbag ka kagawad dugsol. Ay, amog, maikawa kayon, tawan katulong yon. Ang ipabarato yung kanya ko ni Usang. Imbag kita ang damit la asawa ko, chairman. Alaala. Awan problema dita. Ngam, ikasar mo ha. Ay, kadwan, asawa, nga rod. Ay, sige, chairman, katnay, nakadigo sa nilabs ka. Ay, makamuka kingkwanan. Ay, bakit? Ada ni Usang, hindi balay ni kagawad dugsol. Anya? Ay, apay nga da ijay? Ay, asawaan ni kagawad dugsol ni Usang. Anya? Ay. Ala, nasayaat mo. Ay, saan ka masayangan? Libre ababaunan di balay ka. Nasayaat, no ada mga saawa sa bale. Narigatan. Narigatan no agyan latta dito'y balay. Ang mga nenton mabatibat kakit. Magnaka anak katurog. Iyay. Inya ka no. Di kag mulagat, akasla di mo na awatan titurong di saritak. Sa bali man sa pampanunutimon. So, sa mamukan gusteng. Nataer ka man launa iti panagrik namon ka. Iso na saya at launa, ino da mga asawa, kini Usang. Naglukon ni kagawad dugsol. Manipod inyawid na ni Usang. Kanain mo't amala daw tunggal jotinan. Chairman! Apay di na. Ay, ada iba ka. Ang mga umay tumutla agpakpakaasi ni Usang kada kayaw. Agpakpakasi nga. Nga agsubli akatulong nyo Anya? Itapay? Kabkabilin ka nun ni kagawad dugsol. Nenenay. Nagloko na dugsol. Dugsulik ton. Asawaan na kunana. Apay, akabkabilin na. Sa distansya kanumot namin ni dugsol. Ay, madiano ka sa. Malagip ko nga mintim patay day di asawa na. Maatap a kinabil-kabil na ide. Nga isuti nakalaan na iti sakit na. Nga impatay na matang. Ay, maday. Ay, tata, apay Usang. Kaslay da itartarayam mo tan. Manjagaw. Sana ko na makiasawa kini dugsol. Anya? Agsubli ako nababaunan niyo, Chairman Guste. Apay Usang, anya ti napasama. Parparigatin nakmat ni dugsol. Anya? Unakat, at ito'y tinagkamanga, Usang. Naadatan ni dugsol. Anawaan niyo ko Apay yan, kagawad. Ay, saan kayo ang makibiyag? Ay, Usang. Magsubli ka ijay balay. Anya. Ay, manjakam. Agsubli ako nababaunan da, Chairman. Oray libre asandak ang asilduan. Ay, asawa kan. Ay, anya asawa. Santa mo da nagkasar. Iso manjakam.
Ayaw, Up! Ibatang ni Osang kagawad. Ang mga nudugsulang ka. Nay, Ah, ang pinganawaan dak chairman. Kaya't mun samot ti makibingay iti libray. anyet ko na. Langgong ka kagawad. Kaya't mo ti report ka. Kaya't mo ti maikat ang kagawad, ha? Salbaga na dugsol. Salbaga talaga. Ay, hindi man ang dagtagainap. Salbag ni Ayat. Duming, mabali namin. Anya dahi ti mabasak dito sinurat ni Duming. Mayat mat dahi ti kulom na. Dandan ni amin sa nakita ti Dingwen. Kahit may i-feature nandito'y. Kas ita. Kasano ka no ti agtarakin iti ulig? Yay. Pagano mo ti tawa tarak ng ulig. Adula amin. Kapikan, gustay. Nay. Nagpatimpla agayam iti kapay. Nagkabaw kansan. Nalipatak pa ikit din Itay pa'y alas 8 na ita ang order mo. Aya. Ni. Hanyat orasin aya. Alas 10. Ay salbag ni Ayat. Naimasak mo tinagbasa dito yung. Anyaman day tabas basa mo na ya. Dahiti man kulom ni Duming. Alakap yung day tan. Lumamiis tumanan. Ay wala. Thank you very much. Ay, di kag ting-tingkaw. Tasyak tumot yung patimpla. Alawan na yan. Itimplahan kan tumot Tapno mapadasa mo ti maitimpla ni ti kapi. Uray, maminsan laeng. Apay maminsan laeng? Iso mo ti bagbagam. Uray, maminsan la kumamay na mapadasak ti maitimpla ni ti kapi. Kunkunamno kwa. Ayan yan. Di mo maliblipatan day. Ito na. Iso nga ron nga itimplaan kan tumot ako nam. Ay. Mayat ti podot na. Sige, ituloy mo tagbasa ditan. Kakaiso na Sabado ita, di ore agul-uldag kang agbalbalam kat mabalain. Tadi kan samot mapan ni barangay hall. Binilin ko the officer of the day. Sige, tayo nakituloy di lablaba akabadom. Anya lakit din ni Suping. Sa bagay husto matkit de nagigibagbagaan o daduma. Ay, nabanog manandag iti mata. Madia. At dan sakit diferensya dagiti matakon. Wala, tuglap ko lang na ito'y. Isoblat ko mampay tag Facebook. Lakay, di ka pa yung barangay hall? Sana ko na mapan. Ay, kunak numapang ka ita amalam. Sanin. Nabiling ko nga roda niya kagawa na naka-duty. Makamuday diyain na. Imbag tada nag-duty. Kumplito matkit ditan tag-duty. Nga madalat na kita'y sadot na dag-duty. Hindi pa ilakit maikat ngamin dagiti kakasta. Nalaka lang nga ibagati kasta ng sana basta mapasamak. Alang nga Rod. Sige, makichat ka lata dita cellphone mo. Ada papanan may kinsakas ka. Papanan nyo manan? Papan kami mamut agpaparlaw. Aya. In kami mamut agpa-facial. Padason may mamut tikas jay. In kayo Ada magkwartayo. Unbay. Kaalala bita pensyon bay. Padaasan mi mo tidipay na padpadasan
Una. Nay, mapana kaon. Agur-uray da kita'y kakadwak iti waiting shed. Ay, anyalakit din na kita ababakit. Sa bagay, ibigay ang hilig. Tawre sakmut kat, happy good lucky akmutin. Baybay anak ko ni Suping. Ngore kas taunay ti panagpapugik. Ay, pugi. Ngam salbag. Agim pupugi akano. Ay, kanayon nakla baraan ni Suping. No sa nakla nagkalbo. Ay, amok pa yan. No di agtataray amin a babae a makasabat kanya. Agiin no na dang ta makidinong parkanyak kahit. Ay, kampay day, matumba dawait, kat agpasarapa da kanyak. Ay, nagmayaten, agar-arapa apak sa manan iti dinto pulos. Mapasamak. Makatugli sakit lang aron. Ay, sa bagay. Anyaya daramida kita katawan mo. Siesta time lata. Ililad. Nagmalmalam kat mabalin lata. Ay. Kastaman ti kayat ko kakaunnoy. Pumasyar kayo mo, dito'y barangay haul. Aywan ba't Tapno makita yung mo, dagiti opisyal ti barangay, no niya aramidin da. Aywan ba't chairman? Akan damag ko nga do kano ti kagawad asaan agtrabaho. Ay, puno na da. Ay sos, madi chairman. I-report yo. Adda akmet nakasagana ang maisukat no kwa. Anya. Ay sus, ang mga no awan bilibyo kanyak. Ay naandurak pa ilang chairman. Makita matkit titakderyo Konakait, adu pa iti atiwag nga agkabanwag no andor ti pagsasaritaan, chairman. Ay, sa bagay, sana nakaskas dawin. Makaisangput kayo pa iti karisabo, no kaya tiyaw. Nasa umong, chairman. Ay na. Saan kang agin na dayo, iti kinataer. Wan. Nataer ta, chairman. Iso nga, agkuyog tantuman. Papananta? Inta agpataer. Mapantaag pala ilang iti paraiso nga ayan dagiti makaparanyag iti panagkita, chairman. Anyan. Ay. Mapan kayo mo't iji patay sindi ay kakaunnoy. Ay sus, sakpay ti kunam. Ado ti mabalin ko apagunno yan. Day asumro ti panagkutokot dagiti tumengkaw. Masahista ti solusyon, chairman. Anya. Anya. Kaya't mau. Agkuyog tantaw amapan iti ayan ti sukay. Ay, wuna. Ay, kaano. Ay, kuray inton malam no bigat. Ay, dataman mat di agkuyog, chairman. Sige. Ay, hindi. Makapaliw-liwamot nga ro dadawa.
may mayatin ti kasjay apapananta, chairman. Nay, adda kayo matito'y sangot istor ni Ina sa maunay. Wayne. Kat si kagawad kiripa, anyat gagaram dito store ni Saka. Saan sa agumatang ti gagaram? Gagangay iti awan maaramid na, kaka. At palabasak man la iti oras nito'y. Anya, awan maaramid kunam. Ne, apay nga agkatawa ka kakaunay. Ha? Ay kwa, makapakatawa kamot nga may kagawad. Apay nga agkatawa ka, kunak. Amok. May saka kadakwada. Anya amay saak kadakwada ako nam kakaunoy. Asino ti bagbagam? May saka kadagitay awan amuda nga ramidan iti biyag. Ne, apay akas tati kunam kaka. Amok pangkalobla dagitay sado dayta ibagbagada nga awan maaramid iti babalay ta. Kasla imbagam mata na sa dutak. Ikat nuan niya kat tinagawatam Ay, nay, dagitay matri na titong itan dagiti sumugad. Wan, umay da dito'y ayuyang da. Ay! Ay, kunak tumad. A decision dagiti reyna. Ay, tungit ko, kagawad. Ay, sus! Sa orukan samat kikay. Sasaur kan sabat. Anya saor. Ay, saur Ako sabat. kusok amin ang dagito'y tayayaw. Ay, Nay, delikado. Sumungad nila kay Gusting. Ilamang yun dagita taya. Ay, sus! Umuyan ti bagayo akong disitar kakadwa. Nay, apay anyat pagsasangwan nyo dita sangot istor ni kakasaka. Ay, katuwaan man lang, chairman. Pagpalabasan iti oras. Mayat da. Baraha, pagpalabasan iti oras. Uwan, chairman. Ay, Watwatan man tan Watwatan lang, chairman. Pagwatwatan, kadagiti ramramay, kasta. Mayat. Tanwag malmalam kayo nga agsiksik iti baraha. Ay makakitang mo taya. Makapasmamay, no diyo manadanda kita maktangan na ramramay ha. Saan mo't makabanog da ito, chairman? Mano tinabak mo kagawad kiripa? 5 gaso, chairman. Ay. Kasta. Ala, ituloy yun agsusugal. Maya, tetang aramid yo. Bareng bumaknang kayon, tapno makisayan dagiti agpaspasunga diti ayuda. Ay, agsugal kami latta, chairman. We, nalay tuloy yo. Agsusugal kayo latta. Idakdakkel yo pa'y ati tayayo. Tasayang latikitang yu dita no barya lagayam ti abakan nyo. Nasayat na itang arame dagiti manakma na bumarangay. Sige, panawang kayo pa. Uripos tayo ti kararwayo, mabalin na ta. Na, Uray nila kayo. itaman pa'y. Saan nun nga iparit nila kay Gusting Tisugal? Sige, susugal na kayo. Insukibot mo abaraha kagawad ka riba. Ituloy tayong decision. Yahoo! Adda ka kumayay da kakasak ka idikalman kakaunoy. Ay, apay kagawad kiripa. Nagmalmalum kami ang nagtutong Day, imbagmantasan an amuan ni Gusteng. Anya saan? Imay tupay. Ha? Imbaga na nga agsusugal kami latta. Anya?
Nagmalmalom kamin Iso nga, inton bigat manan. Day, mas daawak. Saan anagungay? Saan ko naklangarutin? Di ba't ada arapaap mo kagawad kiripa? Ay, ado ti arapaap ko. Kasmat iti arapaap mo, adi mo paila naragpat kakaunaw. Anya? Naglaklakay ka, adi mo pa'y nagunod, ti arapaap mo apa nagkagawad met kuma. Namin ado nagkankandidato kayo. Pulos adi mo napadasan tinangapak. Nay, mangin insulto kan samat, kiripa. Ay, saan? Ngampud no ti imbagak, saan ka day? Alawan, pudnaw. Ngam sa anak akas kada kayo apalangguad. Awan samot ti pagbakitan nyo. Da kayo babae kagkawad. Ne, madiday ta nga imbagam kakauno. Maday talaga ngam agpaisaw saan ka day. Sige, panawan ka pa'y. Da ka man laingay. Masungsungdik talakay. Nakasano? Pulos at dinapat ganti na bayag nga arapaap na piman makapagkagawad. German. Ay, Nasaya, tada ka, kakaunoy. Ada na patag, ngay bagaking ka. Ay, anya dayta, German. Amo, kapakaragsakan nyo daytoy. Ay, anya dayta aya. Nagikat nga daytay may sa alupon tayo. Kat sikat, napagsasaritaan may kadagiti kagawad, may sukat. Anya? Ay, agpaiso, German. Wen, amo may responsable ka. Deserve mo, tiyagbalin na lupon. Ay, sos, agyaman unay iti panagtalikyo kanya, German. Pakaidayhawak launay daytawi. Adon dagiti mararamid asa na may parbang diti barangay. Kahit panawanin daytoy mapasardeng dagita. No asino kit di dagita barairong Dayta nga rod. Ado ti barairong. Kahit dagiti pa'y matrumbeng ko mga agbalin na pagguadan ti agar aramid. Ay kamagan ida. Kat ikan ida ti pagpampanunutan. Talaga akas ti aramidin tayo. Nagpalpalaba sa klaang kahit. Ibagbaga nga ta dagiti tao abay-bayak dagita nga agar-arami diti maday. Ngem, di dalaan mo na niya ti rason, adyak o na ikaskasoy da. Ay, kasta ay Chairman. Nasaya at launay agbaliw siguro dagiti sulpang. Nay, apay ako naman nasaya at launay. Awan, Chairman. Sige, umuna akon nga agaway. Anyan day ta kagawad. Din siya pa'y nangrik na. Mala, siksagan yun dagiti baraha. Dagiti taya, iroryon. Sige. Sige. Ngam nay. Maudin da ito yun kakadwa. Adatid na nila kay Gusting. So nga, isardeng tayo pala da ito nga aramid tayo. Kat... Ito Talaga nga sardeng niya. Chairman! Ay, Ay, sos. Dili ka. Ay, talagang awan gayam pag nakmam kagawad kiripa. Ngam, ultimo maun. Inikan kayo ti gundaway nga agbabawi. Ngam talaga gayam nga awan manak na kemyaw. Iso amatiliw kayo. Daytan. Dalugan ti pulis. Chip! Iso dagito yan. Dagiti manugal dito barangay nagbugsutan.
Itaw luwan to'y bakat, akagawad. Makamu kayon, kadakwada. Ay, saan? Ay, awang basol ka! Awang basol ka! Ay, salbag kayo. Nyakit din. Di ko na yung atakit, di kay tiliwan. Ay, so nga. Ay, nyakan o. Na yun. Naride paklabasit, nagtagtagain na bakaon. Dumi, mabali namin. Ay, apo. Nairidip ko gayam dito ipapag dito sirok ti mangga. Ay, anya day jayin. Ay, nakakita kiti bruha iti tagtagainap ko. Gamatan nakampay din. Ngam, pwede jay? Adan sakit mga alya dito sirok ti mangga. Ay, mapanak panlangan dita balay. Madinsa ti maturog dita. Amang anwad dapay ketsa na makikita amang tantan-aw kanya kitayan dita sanga ti mangga. Ay, umay kan gusteng di kagbat-bate. Ay. Maturog dan. Itaman pa'y. Adi mo igap tayo basbasa ang mamagasin. Sigod nga agbasa ka nga muna sakbay maturog ka. Nagbasbasa kita'y aldawon. Isunsa na bati-batak. Anya? Kakaiso na Domingo kunak. Iso nga inyoldag ko man dita sirok ti mangga, dita rubayan. Napariir ngamin. Kahit nabatibat ka? Wen, kat nalagip ko day di binasak ng istorya. Natay a senior citizen takin istorya iti day jay. Isunsa mo tinang batibat kanya kung salbag. Ti ko namkit day. Amang ano naranaam, dagitay di makikita nga agap-apong di tamangga. Anya? Di ka mamut. Ay sus, di ka mamatay. Awan day ta. Ay sus, teng-tengat aldaw, anaguldag ka ijay. Amang ano ijay mo, ti pagululdagan da, katagawam ida. So aday ijay, binatibat da kan. Ay, adula amin mo't. Maturog takit din. Ay nang. Ay, apa yun? Kararwa ka din? Paingay. Kaulpan mo ti matuparakan. Itay pa'y anapuutak ngagtatapawak gayam. Kat, nay, kaulpan mo tan ti ayan ka. Mayang angin akun agtay-tayabak. Ibawan mo't payak ko. Mayang angin nak. Apay ngay? Yay. Kararwa ka din ama ipalpalais iti tangatang. Agpalangitak ngatan. Gusteng! Gusteng! Ayan mo! Nisuping dahi mang pupukaw kanya. Nanan na. Ayan na nga ta.
Adumot ti makita ka kaslag tataya ba tao iti. Napayang, naungaw ka din ti lubong, kat natay aminin a tao. Sungad da kami iti tangatang. Kararwa ka di aminin a tao. Ay, mayat mat naungawan ti lubong, kat natay aminin a tao. Awanan logi. Na. Ni Supay nga talaga rin jay. Ay, agtay-taya bakon! Si Kangay! Adak dito'y kaulpan! Di mo't sumungbat. Ayan man, Supay! Sufing mo! Adan, higayan da iti malitaw nga ulit. Siya balik simbong bat. Langag na gustay! Ha? Tay tagayam tiyag sasaw. Sugabat ati dugabok na. Ay, tay nakita kiti tagtagainip ko day ta. Mayat! Agabay tangag tayag gustay! Inabayan na kon. Ay, mayat tay mo na ni Sufeng. Datan tiyag kuyaw. I love it. Ay, adaywan na. Si kaniburo ka niya. Ay, magtama mo nakpailagaya. Wow. Kita, di matuparta. Gusto. Yay, nangisit nga ulap. I love it. Black is beautiful. Hapay nga. Nangisit ba't akaulpan ti sumarakusuka kun. Ay, isursurat akon kiniburo ka. Oh no! Ay, nagyaman na ka. Nakalusutak, dinagpos ko lang nagisit nga ulip. Kaslaak lang naglasat iti pagdarikmat arabi. Apagdarikmat, akaslaak bulsek nga awan pulos nakitak. Ayan nga tan ni Puruka. Ay, nasaya at merd. Nayaw-awan siguro. Ayan kun ngay. Naglawa mo't atanap ti makitak. Ken saan ngagdisdiso dagiti dapan ko, diti naglandingak. Nay, ado ti tawa makita kita dayo. Mapahanak man ijay. Awan, saan kun saan na makita ni Gusteng? Adda makita ka nagatidog apila dita. Adda nga tadita ni Gusteng. Ay, anya nga tatipilpilaan dagita. Ay, uray sa dino, adda nga ta ayuda. Amamunak nga taday tapada, bakit? Di naman lamaping gulmot na tasugaba abok na. Kita hendak matlatan. Ay, susama po. Nakitak nila kay Mau.
mo. Sa padukat ni dagitikipon na nga ngirngirsi na. Anya, saan ka nga amaw? Agam amok ni Gusteng. Agam amo kami. Anya, sino ka kade? Damagam tinagan ka? Uhan, anyat nagan mo. Abangan no adda na sasaon ni Gusteng kanyak may papankan ka. No, anya ti makita malanga. Isot nagan ka. Jack may ladawan day talaga. Agibaga kay tinagan ama ibagay iti langak. Iso day jayon tinagan ka. Buro ka. You got it. Siya gagpaisaw ni Buro ka. Ako nagtumad. Nalapta ka karagiti tao aburik ti kararwada. Nya aburik ti kararwada sasawam. Adaya aburik a kararwa. Ay adua. No adda nangisi ta kararwa. Adamet puraw. Kan adamet burik. No burik ti kararwam. May sakang kadagitay pagdua-duaan na makastrak ijay Gloria. Kasta ka de. Mga nausan mo pa'y nga mau anatay kagaya man. May sakan akararwa. Unsa, kasanoan na tayak aya, jak amaw. Nakaturog kayo, hindi linibat na kayo ni patay. Ayam no siya, amaw no kasanuak anatay. Nakilaban akin patay. Ngam dagsangga sa takta dakumpay na. Idintuta siya. Dagito'y latin sarsarangkaw. Makitam dagito'y kuko. Nagtitidog ka nagtitira dagita kuko mo. Wine! Takasanaw! Buro ka ngaraw da! Agyamanak, naitarayak ni Buruka. Ayapaw nagado, amakit kitak apada akararwa. Kararwa pa'y ni Buruka, tinaasit gak. Ayangam ni, nakadayo akmatan iti ayan dagiti agpilpila. Hello? Ampaw, nagpintasin na ito kilata, nagpakita kanyak. Hello? Siyak ni Lucy, si Kangay? Siyakmat di Sopeng. Apay nga adda ka dito'y? Di ka kat mapan makipila? Anya ka di tipilpila dagijay, kan anya ang lugar dito'y. Di mo pa'y lagay amono anya ang lugar dito'y? Agpeso ka dito imbaga ni Buruka. Nakita mo ni Buruka? No anya ti imbaga na. Husto dajay. Kat ada kayon dito'y lugar apagurayan iti ayab. Anya apagurayan iti ayab? No maawagan tinagan nyo, umasideg ka iti ayan ti umawawag. Ngam, kasayaatan amakipila ka. Umay ka, kuyugan ka ijay. Ingkamat makipilan. Anya, kwa, sapsapulik kami ni Gusteng. Nila kay Gusting asigo da chairman ti barangay nagbugsutan. Nagbugsut maten. Iso nga adamaten dito'y nga agkatang-katang. Kaya't ko makita, taagkuyog kami da mapan makipila. Ay, awan ti kuyog-kuyog dito'y. Akas iti pa nagkuyog yu ijay lubong. Anya? Umay sakit din. Siya kung ti kakuyog mo. Di ka sumingit iti
iti pila si kabakat. Ay, sus! Di ka man sexy! Awan urbanidad mo! Priority kami asinyor! Awan, priority dito yan. Anya nga awan? Ala, agpasanod ka tapno mayat tipila! Ay, manjak. Nay, takayat mo adusagan ka? Ha? Awan nagbakatan si kabakat. Na! Ipakat-pakat ka man lang, na! Ha? Saan ka magamatan? Daitakot. Naalalam. Gunggunam. Nita! Hey! Manala kang tumutlang! Ni aman ti bagbagat. Ay, sungawan na sa yata susurom! Tamanala ka! Pap-aprusan ka dagiti! Nagdudu maalala ka! Yak! Sarang ka. Awan nagbakatan. Bagbagay mo talangam. Yak! Naluglog! Ay, kukwam tinangag mo! Ne. Naudi ako ni Tipila. Ay, nagkurba. Palisikan, danga. Paingay. Nabaliwan ti pila. Hoy, si kabakat. Ay ngay, nyaw awan nak. Sa dino tinangiturungam kanyak. Kunak man lumapantay iti ayan dagiti nakapila. Sa bali mo tinangiturungam kanyak. Kayat ko laeng ang mabuyam dagiti adda di tababa. Anya dagita aya. Na, kaslamalmalmas dagiti makitkitak. Agas asok dita paglanglanguyan da. Kayat mo mapantamat aglangoy dita? Ay, manjak. Ay, Ang mga no adda dita tisap-sapulem ani Chairman Gusting. anya? Nakita kon, tinagatidog apila. Adda ta ayuda pilpilaan da. Ay mapanak mat makipilan. Priority ti senior citizen. Iso asa na bali asa nga wiwiyan tinagatidog apila. Tasyak matla ti makauna. Adamot pagimbagan na ti panagtatapaw ko. Ikawad ko la dagiti imak. Kaslak may tayabin. Amigo! Nagtaeren da ita mga amigo kanyak. Asiro da iti nga amigo kitayen? Nagkita tamot langan, amigo. Itay payasap-sapulan ka. Mapanak mo't makipila. Mapan ka, iti ayan day tanagatidog apila. Awain. Nagatidog ti pila. Numapan ka makipila. Adda kan tumatlay ti kutit. Sanan. Nga priority dagiti senyor. Awan, senyor ditoy. Purik ka paikit de. Anya burik ti sasawam? Agori ka. Asino kaya mga amigo kanyak? Katno siyak ni Sator. Anya? Ay awan ama mo ka Sator. Berngas ko nga binti Sator. Amunak. Siyak ni Godfire. Good. Awan, malagip kan. Unak tuhumbat ang malagip nakmat lang.
Sakit din akataaran na kumparim ti malipatam. Kumpare kaya. Nakalipat ka manan. Ay, saan ka, kumpare? Wow. Nagsiksin day ta umasidag. Hello? Nagtataor kayo? Wow. Ang mga numabulsik ka, malakay. Kasta unay mati panangmulagat mo, kadagiti legs ko. Kwa, makay-ayo abuy-buyaan. Makapasalibu kag ngamin. Kasta idayaw mo dagiti makay-ayo makita. Anyan na makay-ayong ni Suping. Saan ko pa yan nakita? Dangatamot yan ditoy? Di kamutan agsasao. Matalimpungaw kan samutan. Kadagiti mulmulagatam. Alupo. Saan? Ituloy ko na sa pulon ni Suping. Ang mga nakipila iyayon. Ay, siya kon dito yun na. Priority act. Si Kamanan? Kahit si Kamanan, abaya susurutin na. Kadno si kati sumursurot kanya. Nay, nagalisto ka na si Murot kanyak. Nakiinunakan sa pay, miss. Dito'y kan, di naksurutin Dito'y ti lugar ko iti pila. Inagaw la daytoy abakat. Nawala ti pila itay. Isu nga awan makunamas no papila. Nabaliwan ti pila. Anya? Kastaman ti kayat kao. Sikati nang wara iti pila niya. Masurun na kada kayo nga agino na. Ore kastoya kapasuro ti ipusan. Kat addamot basit amok analintag. Kastaya. Nga mamangan nagkabusor ta. Ne, ang mga nagbabawi ka, buro ka. Nay, saan nagbabaway? Anyat kayat mau. Ipagat-pagat ka? Makita? Neta, agpada talang aburi kapasuro ti ipusan. Buri ka matakas kanya. Agkaburburik ka! Si kanil Lucifer? Mamunak gaya mo talaga, buro ka. Agam mo, dagitay agkakaburik. Bakit kailangan paiso? Awan na, bakit anyo? Ang mga kayat mo ti makalbo. Awan makalbong kanya, tasigo da nakalbo Aya. Di ka mamati? Nini! Ay, tayaban! Ay! Naitayab tiwing ko! Alba! Paisaw! Ay, agyaman na, gusteng. Ay na, nagkita tamot laglakay. Kunak no santan nagkita pa ay. hiwon nga rod. Umay kanta mapantamutin makipila. Salbag dagyan na sarsarakak. Ingyaw awan dakit din. Aniya? Anayaw awan, pari gusteng. Si Kamanan, pinanawan kay Tayang. Saan nagto mapanawan? Adaklat ta sumarsarunukin ka. Kinuray, dagita dua apasurot ko. Daburo ka kan Lucifera? Las dayta siksi. Hadyar Aging ka di dito mangmulagat ka pa ilay tilop. Ay nisan, ay umay kan Suping. Panawan talagitan. Saan ka makaadayo kada kami? Sika, Suping.
Saan mo amay kuyog ni Gusteng? Adya! Apay ka din na saan? Mapagda supeng! Sana ka makakuti. Gusteng! Dapo, taburik kamat! Akararwa! Gusteng! Ay, saan? Ay, saan? Saan nakaburik? Saan? Ay. Nagyaman na. Dagdagainip lagayam.